Good morning. No. Good morning, mga wabting kuya. Nakaluto ka na ba? Tapos na po, ma'am. Tapos na po, ma'am. Maaga pa ako gumising. Buti naman. Kasi ang asawa mo matagal magising. Bilis-bilisan mo naman dyan. Bango na, ma'am. Luto siya buwan. Bilis-bilisan mo naman dyan. Kasi, malilit na ako. Pero malilit na ako eh. Ay, napapagod na ang bulat mo. Oh. Maitim na. Tama na yan. Ang itim-itim. Hi guys! Nakaluto na ang asawa ko.